Ginaduha karon sa lokal nga panggamhanan sa syudad sa Tagum nga hinihining mapapas sa panumduman sa katilingban ang stigma sa HIV/AIDS. Nunot sa mong tinguha, malampusong gipahigayon ubos sa City Health Office ang forum nga gipahitabo sa Gisano Mall of Tagum atol sa pagsaulog sa World's AIDS Day 2025. Gisalmutan ang maong palagtigom sa naglain-laing eskwelahan, hospital o community partners sa syudad nga adunay temang Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Sumala sa DOH Epidemiology Bureau, natala sa dakbayan ang 5,500 ka mga bagong kaso sa HIV base sa pinakabagong datos diining third quarter sa tuig 2025, kundiin ang Region 11 na apil sa top 5 region nga adunay labing daghang bagong kaso sa nasangpit nga balatian. Sigon sa buhatan, gikan 2021 hangtod 2025, ang nag-edad og 15 ngadto sa 24 anyos ang labing daghang nataptan sa mong sakit, hinungdan nga padayong gibalakan ang HIV epidemic sa nasod nga naghatag og risgo sa kabatan-unan. Gipahigayon atol sa aktibidad ang pagpakita og naglalayang talento sa kabataan isip kabahin sa pagwagtang sa stigma. Nahimong malampuson ang hiniusang lakang batok HIV/AIDS pinaagi sa mga kawani sa CHO Tagum sa dakong tabang usab sa Davao Regional Medical Center, Red Star Clinic, Gaisano Mall of Tagum ug Provincial Health Office of Davao del Norte. Katropa, gusto ba ka nga himsog permi, magsanton vitamin C. Alang sa Nikyos ang Pilipino sa Pilipinas, Kenneth J. Tagupa, XFM News.